and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Dokyo, Onggoing Tisoy! Bod, barato na, lamihan pa! Libreng case mo palit sa akong bodbod, libreng internet, libreng wifi, basta mo palit mo sa akong bodbod nga pilit-pilit! Jai Guaps, palit ka sa akong bodbod kay tsukulalap ta! Ha, porbida. Ha, pwede siya mo magkisa ng internet sa aon kay nakong naong. Kaning naong nga endangered species na! Nga lisod na kayo pangitaon ron, ha? Oy! Budbud! Labi kaya akong budbud ay. Buso kayo, tambok pa. Taas o gahi pag yun kayo ni. Di mabaog na yun. Ikaw nang bahala nila yalan. Ano po? Nabuho ang nakuha ni. Naunsa naman tao ni. Ha? Oy, budbud mo niya. Ang ako cellphone? Wow. Wow! Ay, baba ni mo, masudlan og langa. Ay, ito uday. Samtang wa pa ko malimot. Niya, dawata kining suwat nako palalat. Oh, niya. Suwat ra di ay? Wa kay nalimtan? Oh, siyempre, nay 200 halin sa budbud. Oh. Thanks a lot. Wa pagid ka pull-in ako ni Dokyo? Ay. Sanoy. Kalit mong sakit akong kilid mo. Ayaw lang kong nunuya lalat, ha? Kanang ayaw pagmanoy nako, ha? Dokyo lang! Dokyo for short, ha? Oy, mura ka naman good na ako og tatay. Bida, tatay. Bida sa nimo. Unsa to? Unsa to gisulti no? Tatay, ha? Ingon. Mura mo kag nanay sa gali nako? Unsa to? Unsa itong gisulti ni mo? Oh, nisunod ka sa konsulti, ha? Ingon ko nga, in love, it doesn't matter. Di mo basihan ang edad sa akong love ni mo palalat. Busa dawatan ning suwat, oh, dawatan. Wa gid ka pull-in, no? Matsalam. Ay. Matsalam. Kaya ta? Oh, Uy. ako ba yung gipangita lalat, ha? Niyara ko, nganong lingi maka? Ay, may lain kong gipangita, no? Sabi mo, gimingaw biya kay ko di mo lalat. Ay, mao ba? Oh, bebe. Humuta ni mo lalat. Ay, ang no? Kada adlaw man kong maligo. Palalat. Ha? Niya ka ba lalat? Tungod kay di na ni mo maantos ang akong katisoy. Ay. Og imo nang itugyan di rin ako ang matamis mo nga. Oh! Gisugot ko na ikaw, Dokyo. Bisan pa man og magdimili ang kalibutan. And you and me against the world. Hala, no? Abi ni mo lahat, ikaw ang babae nga nakatumpag sa tinapo kong garapa. Palwa ug uban pa. Hala, no? Lalat. Pero, Ang akong gugma ni mo, murag sa pa nga way hubas-hubas. Murag tala na plasyos oil nga epektibo kayo padakit sa kalawasan. Oh, palalat. Patay ko sa panyawa na ni palalat. Mauna! Uy, silalat ka na. O gidiskartihan sa animal nga Dokyo. Karon ka lang. Oh, lalat. Ano yung akin si Dokyo nga nagkalago. Pero binilanggo sa matamis mong gugma. Gugma de ha? Kiniptan! Agoy! Ha? Ay, kasakit sa ako. Sakit naman ng ginawa mo, pare. Ay. Sakitan to. Lagpot mong kiki kamunggay na kung kanana ka. Nga nang supag mo ko ni mo, ha? Usa may traso na ko ni mo. Hanggaw ka? Nganong nanguyab ka man ining akong chicks? Ha? Imong chicks? Ha? Chicks, ni? Mural magalinig pabo ka na ko. hi, Bogart. Ops. Remit una, remit. Remit? Remit. Ni ao. Good. Oh, kiss dayon, kiss. Aping lang ha kay 200 ra ni. Ha? Bogart saboy. Ayaw kalimot sa tong sabot ha. Usa ka gatos, kamot lang ang kiss. 200 gani. Aping kiss. 300
Duha ka aping kiss. Oh. 500 lips to lips. 600. Chula ta. Sa kalibo. Hala bira, turjak na yun. 200 naman ng akong kwarta. Aping lang una. Akong kwarta. Yan na ako. Ngano? Angal ka, ha? Bida. Lawas na nga. Ayaw ko lang sa akong face kay maguba. Ya. Guba na bitaw ng daan. Bangas ka. Bangang sa ilong. Ay. Ako lang nis palalata, nakasabot ka? Ako lang niya. Ako lang niya kasabot ka. Lagi! Dali na. Tanalat. Asa man ta? Jerjer ta. Ginahan ko, tanadaan yun. Palalat! Hindi palalat! Ay, kubiyahe! Palalat! Lat! Mamligya sa kagabol! Bol! Bugart! Balik, Ray! Balik! Bugart! Manisog ako! Balik! Kung saan, isog ka? Wa. Gusto kagdugang kulata? Dili Bugart, nyay puno sa gatos, basig kuwangan yung kwarta. Punin ninyo. Very good. Sige, lakaw na mo, Bugart. Gwapo, enjoy mo, ha? Ka-cute ni mong ungguya ka, oy. Aguro, Cute ka. Cute ka ba? Kini ay. Gikumot mi ako sa liwas kanahan. Diha ka na. Palalat! Lat! Unsa naman san? Ha? Ngano ikaw ay bidool, do? Bisag di siya gitawag, dool, maka. Unya unsa may imong tuyo ni palalat? Ha? Paliton ta ko sa iyong bingka, kay lami, kay ipares kong bodbod. Buang ka. Aguroy! Sakit, ay, stutski na. Ya, talaga? Ha? Ingon ikaw! Lala, napatak ka lang. Aw. Binang palag ka. Ha? Diha ka na. Sakit, ay. Di palang musukol, ay. Tahon mo yun, ka ba? Palalat! Lat! Palalat! Tama! Oh, tama! Awa ko, mamigo! Sinunoy! Ano, magkaroon siya? Hala, iro man ron! Uy, hala! Kabayo, saan ron? Gwardya siguro ron! Ay, hala, bay, Nonoy! Bisingkit mo siya! Patay nga ka siya! Bay, Nonoy! Bay, Dukyo, tabang bay. Unsa ba ka? Barang ba Tutski Brand? Gano ba ka? Ano kayo mga silingan? Baboy rubuang! Sapa di ay. Naunsa ba ka? Naunsa lagi ka? Tawaan lang unin. Barog diha kay mura kag baboy rubuang na. Barog. Ay, malasa bay. Malagi Ngano ko ba ka? bay. Ha, ngano man? Ngano? Dito ko sa karaang mansyon. Uri ko sa ka dito. Mingaw mo kayo na dito. Pirmi mo na ang way tao dito. May tao dito ay. Nangay Gorgeous Mansyon. O lagi, parubot ako ipasabot. Nga ka na bang, way tagbay ba? Wa din na pirmi, ang tagiyas mansyon. Bitaw no? Buhay pa nga tagiyas mansyon na. Oh, buhi lagi. Pero mato nila, wa ko din ha. Kay tuwa mo ko no pirmi sa Afrika. Kay hilig ko no kayo mamusil sa sang. Mawa, uyag madidbol to bay. Uyay kay gwardya. Siya siya makasunod ng mansyon. Bitaw no. Kita ka na tagiyas mansyon bay. Wa gyud. Wala ka kita. Wa lagi. Bangaan mo, wa pa di ka kita. Wa lagi nga no kita di ka. Wapod. Abangas ka. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!